make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Yes, he will. He will make a way for you. Check. May buntag kanatong tanan mga igalaigsoon ko sa Ginoo. Oh, nagbandaugon ba ang tanan? O mayong buntag sab sa nagsunod pinagi sa Facebook Live ang pulong ko kinabuhi mo. May buntag sa o ganiya na sab kita karon nining kabuntagon aron din atong halaran simbahon ang atong buhi nga Dios. Dalay ko ng Dios sa matagos sa dili pa nato sugdan atong akong ihatag ang opening prayer ni Pastor Idi. Wala man si Pastor Russell. Osbon ko, may buntag ka natong tanan o bisan pa sa nagsunod sa ato ang FM station 101.3 live kita karon nya kutob sa nakadungog sa atong FM station 101.3 maayong buntag kaninyong tanan og sa nagsunod usab sa atong live og kanatong tanan nga diha karon dire maayong buntag. Amen. So agi sugod sa atong panimbahon mga kaigsuonan, atong ibutang ang atong kasing-kasing o huna-huna
diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Dili lang kay ako'y moampo, kitang tanan kay tagaan kitag authority sa Ginoo nga pinaagi sa pangalan ni Jesus, magampo kita. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Labing kamahanan na mga Diyos na ining sayo sa kabuntagon. Ania na usab kami amahan. Kini nga adlaw amahan, adlaw para kanimo o Diyos. Adlaw nga amo kang daygon, amo kang simbahon sa tibuok namong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat amahan sa imong paghatod kanamo diri nga safe and sound amahan sa among mga kaigsuonan Ginoo. Salamat o God nga imo kaming gipamata sa sayo sa kabuntagon, Lord. Imo kaming gipukaw amahan. Kay gusto nimo amahan karong oras karong adlaw amo kang mapasidunggan, amo kang mapasalamatan sa tibuok namong kinabuhi, Lord. Lord, ikaw ang Diyos magbubuhat sa tanan. Sa among nakita sa among mga mata, ibin sa wala na mo makita, Ginoo, ikaw ang nagmugna ni anang tanan. Kay ikaw ang Diyos gamahanan. Ikaw ang Diyos gamahanan na Diyos. Diyos nga walay sama. Diyos nga mapinanggaon. Diyos nga mahigugmaon. Diyos nga mapasayloon. Diyos ka sa tanan. Kay ikaw ang Diyos, Ginoo, gamahanan sa tanan. Lord Jesus, bisan pag Ginoo sa nagpaingon diri amahan, sa among mga kaigsuunan, Ginoo, nga nagpaingon pa niining lugar, Lord Jesus, nagpaingon sa balay alampuanan. Lord, ipadala kanila, Lord Jesus, ang imong linabuan nga mga anghel, Ginoo, nga maoy manalipod kanila, Lord Jesus, nga imong ipahatod diri, Ginoo, nga safety, Ginoo. Luwas ang ilang kinabuhi kay naa ka nga Dios nga nag-uban, Ginoo. Bisan pag Ginoo, among giampo nga na kanimo, Lord Jesus, sa magdala sa alawiton ni ining sayo sa kabuntagon amahan. Among igsoon, Ginoo, nga Sister Eden amahan, gamita siya amahan. Gamita ang iyang baba, ang iyang tingog, Ginoo, sa paghimaya diha kanimo, Lord Jesus. Gamita amahan nga ang mga katauhan, Lord Jesus, madala diha sa imong presensya, Ginoo. Lord, diha sa imong presensya, Ginoo, mabatunan ang tanan, Ginoo. Kalipay, kalinaw, katakbawan, masinati ka na mo, Lord Jesus. Tungod kay naa ka amahan, dubling dihog sa supernatural anointing of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Bisan pag Ginoo, sa mga backup, Lord Jesus, ikaw usab mag-bless ka na mo, amahan, nga walay laing halaran ka na mo, Lord Jesus. Walay laing hatagan o walay laing mudawat sa among mga pagdayig. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. O bisan pag Ginoo sa mga muplay sa mga instrument, sa piano, sa bass guitar, sa mulid guitar, amahan, o sa mo drum, Lord Jesus, ikaw usab magadihog kanila, Lord Jesus. Lord, kuha, Lord Jesus, ang kahadlok, ang kabalaka, Lord Jesus, pulihi, Ginoo, o kadasig, kaisog, amahan, nga ikaw ang Dios, nga sa ilang pagtugtog, Ginoo, wala lain nilang gihatagan, Ginoo, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus. Bisan pag Ginoo manggiampo, amahan, sa magdara sa imong mga mensahe karong kabuntagon, ikaw ang Dios magadiyog sa imong ubos alagad, amahan. I-bless ang iyang kinabuhi, Ginoo, sa mga pulong, Lord Jesus, nga imong gipaabot ngadto sa imong alagad, amahan. Lord, ikaw ang Dios, magpasabot ka namo, Lord God. Gamita ang imong alagad, Ginoo, nga ang mga pulong, Ginoo, masabta namo, Lord Jesus, sa yano nga paagi, Ginoo.
ug Lord andama ang among kasing-kasing, ang among huna-huna Ginoo, nga malipayon kami amahan, nga modawat sa imong mga mensahe Ginoo, nga ang imong pulong Ginoo puno sa pagkurik, pagbadlong, pagsaway, kung saon pagkinabuhing matarong diya sa imong atubangan amahan. Lord, salamat sa mga kasing-kasing Ginoo nga malipayon. ug Lord, salamat Ginoo. Lord Jesus, sa imong alagad nga imong gipadala, Lord Jesus. Salamat sa mga maayong panglawas nga imong gihatag Ginoo. Hallelujah. Bisan pa Ginoo sa among nasod Ginoo, dili lang kay ang among nasod Ginoo, bisan pa sa tanang nasod Ginoo, sa tibuok kalibutan Lord Jesus. Lord, among mga pag-ampo nga na kanimo sa mga nanguluhan Ginoo, gikan sa taas hantod sa pinakaubos Ginoo, ikaw o Dios Ginoo. Lord, magahikap sa ilang kasing-kasing nga gunahuna Lord God, ikaw magagiya kanila Lord Jesus, kay ang kining nasod sa Pilipinas Ginoo, Lord, imo kini amahan, imo kani Lord Jesus, sa imong pagbalik Ginoo, mao kani imong una Lord Jesus, nga mutaddas ka diha sa silangan, mao ang Pilipinas kanimo Ginoo, kining nasura amahan. Salamat Ginoo sa mga nangulo Ginoo nga gibutangan minimo Lord Jesus, bisan pa sa Senate President Lord God, nga dunay kahadlok ug pagtahod kana kanimo Lord. Among mga pag-ampo Lord Jesus, nga ang nibarog sa kamatuoran Ginoo, mao kanay dapigan kanimo Lord, mao kana Lord Jesus ang imong ibutang di anang dapita Lord Jesus, aron ang mga katauhan Lord Jesus dili mag-suffer Ginoo, hinuon mapuno Lord Jesus sa kalinaw Lord Jesus nga gikan kanimo amahan. Lord God, among giampo nga na kanimo Lord Jesus, bisan pag Ginoo ang tanang mga kasimbahanan Lord Jesus, sa nagtudlo sa spirit and truth Ginoo, ikaw usab Lord mag-bless. Lord, salamat sa imong pagpanalangin, pagproteksyon Lord God sa matag usa Ginoo. Lord Jesus, imo kaming gikabiran Ginoo sa imong hamili nga dugo Lord God nga giula dito sa cross amahan. Salamat Ginoo, dalaygon ka bisan pa sa among mga kasilanganan Lord Jesus. Ikaw usab Lord magapanalangin, kutob sa maaptan Lord Jesus, kutob sa makadungog sa imong mga mensahe, i-bless sila amahan, i-sustain sila Ginoo, kapaskog kusog kapiskay sa ilang kinabuhi Ginoo, kanunay mabatunan sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay amahan. Bisan pa Ginoo among giampo Lord Jesus, bisan pa sa nagsunod Lord God sa ampulong mo kinabuhi ko, asaman mo karon na himutang, naaman mo sa trabaho, naaman mo sa inyong panimalay, I declare blessing upon blessing in the mighty name of Jesus. Lord, bisan lagyo kami Ginoo, nagkahiusa kami amahan sa pagdayeg pagsimba nga na kanimo, kay ang among gialagaran o ang ilang gialagaran pareho nga Ginoo, nga mao ang among gisaligan o gitugyanan sa among kinabuhi o tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Ginoo nga sikad sa among pagsugod hantod sa paghuman, nga magmalangpuson ang among mga pagdaig, mga pagsimba kanimo lamang Lord Jesus, na ining sayo sa kabutagon sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Praise. Usbon ko, maing buntag ka natong tanan. Ang tanan ba andam na mo daig og musimba sa atong buhi nga Dios? Amen. Ang tanan nga andam ingog amen. Amen. So
magsugod atong daygo ng atong buhi nga Dios ug mahimo atong abi-abihon atong mga katupad, atong lamanuhon, Amen. atong ipakita sa atong panagway nga puno ta sa kalipay, puno sa kadasing. Amen? Amen. Hallelujah. Hallelujah! Igsoon, maglamanuhan, ipakita sa dagway ang kalipay. O sa kalingana ang kasuko sa atong dunghan, pahiyong gamay, igsoon ko. Igsoon, magdinasigan. Kung may naluya, pigpika ang abaga. Kung may naluya, Pipika ang abaga. o sa maginambuay kita, sa usag-usa, pahayong gamay, igsoon ko. Igsoon. Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah. Igsoon, maglamanuhan, ipakita sa dagway ang kalipay. O sa kalintana ang kasuko sa atong dunghan, Pahiyong gamay. pahiyong gamay, igsoon ko. Igsoon, magdinasigan. Kung may naluya, pigpika ang abaga. O sa maginambuay kita, sa usag-usa, pahayong gamay, igsoon ko. Ipakita ta ang iyang gugma. Yes, Lord. Salamat Ginoo sa kusog. Salamat Lord sa kadasig, Lord Yes, Jesus. Lord Jesus. Salamat Ginoo nga sa imong pagkagamahanan, Lord God, kanunay ka nagsusi Yes, sa among hallelujah. matag usa ka kinabuhi. Lord, amo padyud kang awitan Ginoo. Yes, Jesus. Wala nilaing gitinguha, gugipangandoy sa among kinabuhi, Lord Jesus. Kundi ang imong presensya, Amahan. Yes, Lord. Salamat, Thank you, Lord, Lord. sa imong pagkamayaw ug gugma dili ka namo, Amahan. Yes, Lord. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Pukawa ang
Ato pa siyang daigon ng atong buhi nga Dios. Atong gamiton ng atong tibuok kusog, atong tibuok lawas, tibuok kalag kay ang atong pagdaig tinud-anay man. Amen. So atong gamiton ng atong lawas sa pagsayaw, sa paglukso, sa pagbayaw sa atong mga kamot. Amen. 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 Pagdaig nga tinud-anay. Hallelujah! Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Yes, hallelujah! Atong ihatag ang pinaka-the best sa atong buhi nga Diyos mga igsoon. Sayaw nga tinud-anay, uban ang kasing-kasing o huda-huda nga balipayon. Kung natumba ka man, tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo papa.
Igsoon! Musayaw ko, muluksok, mudagan, mudagan ko doon. Kanimo, Jesus, musayaw, igsoon! Musayaw ko, muluksok, mudagan, mudagan ko doon. Kanimo, ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo, Jesus sa mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Lord. Sa imong gugma ug pagkamaayo diri ka namo sa imong katawhan, Amahan. Yes, Jesus. Tungod kanimo, Ginoo, nakabaton kami kagawasan. Amen. Hallelujah. Tungod kanimo, Lord, nakabaton kami kadaugan. Yes, Tungod Lord. kanimo, Ginoo, nakabaton kami kaayuhan. Yes, Mao thank you, walang Lord. rason. Walay rason, Ginoo, nganong di mi makalahutay, Amahan. Amen. Kay Thank you, kami Lord nangandoy, Jesus. Ginoo, na sa imong pagbalik nga haduol na makauban gyud mi nimo, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Yes. Hallelujah, Lord. Tubos mo ang kasalanan ko. Libayran mo dito sa cross sa Kalbaryo. Pinaagi sa mga lapod mo na ayo ako. Tungod sa paghigugma mo, nalipay ako. Tubos mo ang kasalanan ko. Gibayran mo ako sa cross sa Kalbaryo. Pinaagi sa mga lapod mo na ayo ako. Tungod
kanimo. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Tungod sa imong pagkagamhanan, Ginoo, kami nakabaton og daghang kadaugan, Ginoo. Yes. Kaluwasan Hallelujah. sa mong kinabuhi, Lord. Yes, Jesus. Wala mi rason, Ginoo, nga dili mo padayon sa imong pagpangalaga diri, Yes, Ginoo. Jesus. Lord, mag-unsa man tinuod ang mga kabtangan ni ining kalibutan, Lord God, kung wala ka sa mong kiliran, Ginoo. Amen. Busa, Lord, nagkinahanglan mi kanunay nimo, Ginoo, sa imong proteksyon, Amahan, sa imong pinasahing pabor ug mga dihog, Lord God. Lord, amo pa jud kang awitan, Ginoo. Kay Dios ka nga gamhanan ug labaw sa tanang butang, Amahan. Yes, Jesus. Yes, Lord. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Magsakit mag-isaman. Mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labang sa tanang butang, di kinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, di higugma ka. Kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord. Wala mi laing kinahanglan, Ginoo, kundi ikaw lamang, Lord Jesus. Mag-unsa man ang mga katigayunan. Yes, Lord, kung mawala ka sa Kung makiliran. mawala ka sa among kiliran. Yes, Lord, once mag-unsa man. Mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labang sa tanang butang, di kinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw, Ginoo,
presensya ragid amahan. Yes. Nga imong presensya, Lord God, nga dili na mo igabaylo sa mga butang ng kalibutan, Ginoo. Amen, Lord Jesus. Ay mag-unsa man ay mga kabtangan na mo, Lord God, kung wala ka sa among kinabuhi, Yes, Ginoo. hallelujah. Maghimo lang kawang ang tanan, Ginoo. Amen. Yes, Lord, salamat Yes, kaayo, Jesus. Ginoo, sa imong pagkamaaya, Lord God. Kanunay ka nag-uban, nagtagbo, nagsupply sa among mga panginahanglanon, Ginoo. Bisan pa man, Ginoo, kanunay ka atiman ka na mo, Lord, wala gid minimo pasagdi, Lord Yes, God. Lord God. Taliwala sa mga pagsulay, Yes. mga katalagman nga sa among kalibutan, Ginoo, sa among nasod, Lord God. Yes, Jesus. Lord, wala may rason nga mahadlok dili ni angay mabalaka, Ginoo. Yes. Kay naa ka nga Dios nga buutan, gamhanan og mahigugmaon sa imong mga Jesus. kaanakan, amahan. Lord, wala may layang gitinguha sa among pagkatao, Ginoo, kundi ang pagsimba sa kamatuoran o sa espiritu nga mao ikaw, amahan. Yes, Yes, Lord, Jesus. salamat, Ginoo, nga kanunay ka nag-uban, nagproteksyon ka namo, Lord Jesus. Lord, salamat, Ginoo, sa among pag-awit o pagdahig diha kanimo. Silbi, pasalamat kanimo, Lord God, Yes, Jesus. na among igahalad ang tibuok namong kinabuhi diha kanimo, almahan. Kay maujud ni ang requirements kanimo, Ginoo. Isip usa ka magtotoo sa imong mga anak, Yes, Ginoo. Jesus. Lord, wala mi laing mabayaw, wala mi laing mapasidunggan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Ginoo. Kundi ikaw lang, Lord God. Ikaw lang, Lord Jesus. Yes. Salamat, Lord. Kanunay ka nag-atiman sa imong mga kaanakan, Ginoo. Bisan pa man sa mga panghitabo, Ginoo. Nahitabo na jud, Lord God, ang mga senyales sa kalibutan sa pagbalik nimong haduol na gikaayo, pero Yes, Lord. among gitinguha, Lord God, nga mitras na paminining kalibutan na, Lord. Nga sa imong pagbalik, Ginoo, maapil mis paglalin padulong sa imong Yes, gangsirian, amahan. hallelujah. Yes, Lord. Yes, Salamat Jesus. kanunay, amahan, sa kumplitong mga kaayuhan sa mga panglawas, Ginoo. Amen. Naakag kanunay, masandigan o masaligan sa tanang panahon, Lord God. Yes, Lord. Lord, wala may mahimo kung wala nimong tabang, amahan. Kanimo lang ang tanan, ang dungog ug himaya. Pasidungog ug pagdaig, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. Amen. And nabati ba ang presensya sa Ginoo? No. Ug atong isunod ang scripture reading nga pagka dadon sa tugsuon sis LB. Aritas pagbasa sa libro sa Juan 17:1-17. Nagampo si Jesus alang sa tanan niyang tinunan. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya.
Kay gihatagan mo siyag katungod ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao mo ila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gibuhat kanako karon Amahan. Pasaydunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa mabuhat ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila og gitugyan mo sila kanako. Gituman sila ang imong pulong. O karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo og mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan tawo nga ako, imo og silang tanan nga imo. Ako og ang akong himaya gipadayag diha kanila, ug karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Balaang Amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang, samtang ako uban pa kanila. Gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. Og karon moanha ako kanimo og gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan sama nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran, ang pulong sa Ginoo. Amen. Mo to pulong sa Ginoo. Ug ari ta sa sunod nga bahin mo ang paghatag og testimony kadaugan. Ug masayod ta nga sumatag usa nato dunay kadaugan sa atong kinabuhi. Ug dako gyud kay ni si kadaugan. Kay siya na mo ko siyang say-say. Akong ihatag ang panahon ni Sis Chari. Praise. Mayong buntag sa tanan, no? So, dili na ko pakyason.
atong buhi nga Dios sa pagpadayag sa kadaugan nga iyang gipasinati sa ako ang kinabuhi. So kuan usa ka dakong kadaugan kay kuan pagad ni aging primerong adlaw sa June, so motoy kasal na mo ni sa akong bana. Oy. Matawag na June bana. Bitaw, lahi ra bitaw ang kanang, for example, magkuyog mi, yan ay mangutan na, unsa nini mo ma'am, yaman ang kanang, uyabra na ko, pero lahi na kayo ang feeling, kisa ni mo ma'am, kisa di siya ma'am, banda na nako. So lahi na ang feeling, like naa kay kanang authority ba nga, kanang muangkon niya. So wala akong feeling. So salamat ko sa Ginoo ana nga iyahang gihatag si Angel sa ako ang kinabuhi. So ang una jud ana is kanang pag-process gid namo sa mga papilis sa pagkuha og marriage license kay daghan kayo kanang mga kakulian. So ang ako ang part kay ang iyaha okay na. So dito pa sa syudadaan pag-abot niya gihikay na mo, so okay na iyaha tanan. So ang ako diha man nasango kay na may problema sa ako ang kanang birth certificate. So mao to nga kanang pag-adto na mo dito, napadyoy panahon nga, kaduha to manong. Kaduha pa dyan minagtugbong nila ni mama o papa nga kanang sirado di ay ang katong kuan, civil registrar. So, tugbong dito, balik na po niya. Pag balik na mo tugbong, wala gihapoy tao. So, muuto kay kuan di ay Friday, wala sila duty. Kunya, katong pag-usa na mong adto kay nag-day off ang katong nag-assign sa civil registrar. So, katong nga part no kay mura na jud ko kahilakon kay kanang kapoy na kay tugbong-tugbong layo baya wa patay tulog. So mura makana ko nga sa July na ta magpakasal Angel. Oy salon man ning dugay makaita ka lusot ani atong papilis. So mo to nga kanang girelax lagi ako akong una to gyan ako sa Ginoo hangtod nga pagbalik ikatulong balik na mo dito kuyog siya mama ug si papa. So na okay na. So naanay mga kumpleto ng papilis niya paabot na lang mi sa kanang marriage license na mo. So mo to nga kanang sa dagan sa kanang paabot bi sa marriage license na apoy mga kanang mga ginagmay nga pagsulay. So mo na nga gitugyan na ginako na sa Ginoo niya kanang dili baya kanang sani oy kan dili nga lalim ba kay kanang hago ka sa trabaho mo tugbong ya naapay mga kanang sumugan kayo ang panahon. So mo na nga kanang gisalig ra gyud ako na sa tanan sa Ginoo niya. Grasya sa Ginoo nga kanang gitagaan ko niya o kanang pagpaubos bitaw tagaan ko niya og dakong gugma nga makasabot sa kanang bisag unsa nga sitwasyon niya kanang hangtod nga nakuha na mo ang among marriage license dayon sunod na pud ato among giampo ang maayong panahon kay kuan man siya kanang open space man. So grasya sa Ginoo nga kanang wala gid siya giulan atong adlaw kay pag niagi atong mga adlaw gaulan-ulan ba ato niya. Pag June 1 gyud pag mata na mo na sayo sa kabuntagon hayag kaayo ang kalangitan hangtod na nga na hapon wala gid siya ni ulan. So pasalamat kay miyana sa Ginoo kay nagmalampuson gid ang kanang ang among panaghiusa diha sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Unya kanang to unya grasya sa Ginoo no kay ang ako ba yang gi-request ato kay usara ka day nga leave sa akong trabaho kay kanang inig 19 karong umabot nga 19 wala man ta mi duty. So mo na ta toy higayon nga manglarga mi kay naapod mi tuyo para ma-extend ang iyahang stay danhi. So mo to nadanghid ko nga mo ni kanang mo ni adlaw sa akong kasal niya mo day off kog usara ka adlaw niya tingala ko ni message ni email lang ako ang kanang amo niya mo to niya na siya nga kanang kasal na day nimo niya nganong usara man ka adlaw ang imuhang gilib. So mo to niya na siya nitawag siya nako niya gistoryahan na mi niya lipay kay siya niya mo to nga ni offer siya nga i-take ng 1 week nga leave. So mo to pasalamat ko sa Ginoo kay kanang dili baya sila ingon basta-basta nga mo
mo approve og inana kataas nga leave. So mo to grasya sa Ginoo nga gitagaan mi niya og kanang panahon nga kanang ma-enjoy na mo ang amo ang panaghiusa diha sa among kinabuhi nga kuan usa na diha sa Ginoo. Anya kanang pagniaging katong simanahan ang larga mi anya kanang naguban ang Ginoo sa among mga lakaw kay naapod mi mga giasikaso ato nga panahon na nya nibalik mi diri sa paglunes uban ang dakong kalipay nya salamat jud ko sa Ginoo pod sa tanan nako nga mga kaigsuonan igsuon sa dugo ug igsuon diha sa pagtuo nga grabe ang ilahang pagtabang gyud makahila ko sa kalipay bitaw kay kuan baya kanang dili gyud to ingon ato kanang di maingon ato siguro kung wala ang pagtinabangay sa akong mga iyaan, sa akong mga uyuan. Kay grabe pag Domingo pa lang naghikay na sina denha. Pag Lunes lahi na pud nga hikay. Pag Martes lahi na pud nga hikay. Pasalamat gyud sa Ginoo nga kanang kana bitaw ma-feel nimo ba nga kanang andam gyud nga mutabang kanang walay pangwinta walay pagbagulbol inana makita na ko no nga kanang igsud na ko dito maluoy na lang ko magtan-aw sa akong mga iyaan kay kanang naa sa kusina pirmi na nanghugas na nagukay na nagluto nya way tan-aw na ko mungisi ra gyud sila okay ra mo tinyo okay ra mi day ay ragkabalaka so mo na nga kanang pasalamat ko sa Ginoo bitaw nga kanang gitagaan ko kanang pamilya mga kaigsuonan nga na diha sa Ginoo na ang dakong gugma na ang panaghiusa og labaw sa tanan ang pagtinabangay. So ang Dios may magapanalangin sa matag usa gyud sa inyohang kahago sa pagtabang sa amoang kasal. So muna nga pasalamat kay miana sa Ginoo ang tanan iya gyud nga gi-provide ang tanan iya gyud nga gi-provide unya dito pa lang daan kay kanang sa lungsod pa lang katong after na atong pagpangaunay na niya makita na ko sa atinin nga nagdagan dito mukaon na sa lamisa mudagan na po dito ihang giasikaso ang katong mga team gibahin-bahinan da ito niya og kanang bring house so una nga pasalamat ko sa Ginoo mga kung kani akong mga iyaan o goyoan automatic gyud kay ning mutabang niya sa mga kaigsuonan po tanan nga nitabang sa ilahang kusog nila ni Kuya Albert nila ni Kuya Joel o sa tanan gyud nga nitabang salamat kaayo sa Ginoo og ang Dios may magapanalangin sa inyong kinabuhi unya lipay mi nga kanang nahuman na gyud ang amo ang kasal sa 3 ka buwan siguro tong plano niya ang Dios gyud nagaubad ang Dios nagapanalangin unya kanang na to minyo na mi yeah, salamat kay sa Ginoo ang Dios magapanalangin og sa tanang mga kabatan-unan no ako na ni ibili ninyo nga kanang paabuta gyud ay kanang pagampo o sa kanang inyohang umalabot nga pangasawunon o pamanhonon niya pangayua nga makauban ninyo sila sa pag alaga diha sa atong buhi nga Dios niya kana lang gyud paabutan lang gyud ang saktong panahon so mo to kanang true love waits so para sa tanang mga kabatan-unan true love waits so ana jud na siya salamat sa Ginoo wala to ang buhing kadaugan trendo og himaya lang lamang sa atong buhi nga Dios. Pakpakan ang kinabuhi ni Chistare sa pagkamayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao to yang kinabuhi nga nuto na malampuson gyud na uban sa tabang sa Ginoo. O garita sa sunod nga bahin paghatag o agan special number na pagadadon sa Dinoyos family nila ni Marvin og ni family Marv.
Lo. May buntag pag-usap. Diamis inyong atubangan kay among halaran og awit makalangit ang atong buhi nga Dios og kini naguluhan og natagpuan. Tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang. Katapatan mo, O Diyos, tanging laan sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggang ang alay mo pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhati
sa atong buhi nga Dios. Itong pagpaka ng Diyos sa pamilya ni Dong Marvin, kay Eden. Niya, salamat sa Ginoo sa iyahang mga mensahe. Niya, naghisgot nga ang atong igsuon nangandoy sa presensya sa Ginoo. Niya, diha nila na nabati, natagpuan, na naangkon, nakitaan nga ang ilang kasing-kasing, ang ilang kinabuhi gibag-o sa Ginoo. Pagkanindota. Diha sa presensya sa Dios, mga kaigsunan, diha gyud masinatian nato ang tinuod nga kausaban, kabaguhan. Mahinungdan nga ikaw ug ako gidasig kanunay sa Dios sa pagduol kanunay sa iyang presensya. Kaya diha sa presensya, mga kaigsunan, mabati nato ang pag-atiman, ma-feel nato ang molda kanang pag-usab sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Mahinungdan si David diha sa Salmo 16:15, iyang gisugilon diha mga kaigsunan kung unsa ang iyang experience mahitungod nga na sinatian niya ang presensya sa Dios. Ingon si David diha sa presensya sa Dios, nabati niya ang tumang kalipay. Unya ang maong kalipay nagdala kaniya ngadto sa katagbawan hangtod sa kahangturan. Wala nindot kayo mga kaigsunan nga ang usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo dunay panahon sa Dios. Dunay panahon sa pag-awit, dunay panahon sa pagdaig, pag-ampo, kay diha sa paghatag sa tao og panahon, mabati sa tao ang presensya sa Ginoo. Mahinungdan ikaw ug ako gidasig kanunay diha sa Hebreo mga igsonan, diha sa 10:25 nga dili nato undangon ang panagtigom. Ingna imong tapad, maayo nga nisimba gyud ka karon. No? Ina imong tapad, ingna kuhita sad. No? Salamat kaayo. Kabalo ko nga ready na gyud ang tanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, hey, ang ato hisgutan mga kaigsunan, murag wala man. Hey, asa ko to dapit mic? Kani? Ayaw lang. Check. Hey. Kanina ipakus kayo. Okay. Hisgot ang mga kaigsunan sa kanang pagbantay sa Dios. Diha sa Juan 17, versikulo 15, usa ka bersikulo nga akong ipaambit, i-share sa matagusan nato kinabuhi o kuyog nato ang ato ang mga listener sa FM radio. Ako ning gi-connect kini maong atong panimbahon sa FM station. Gani kining atong FM station madunggan ni diha sa mga kabukiran, diha sa lain nga mga barangay, kanang mga bukid diha nga makit-an sa antina, maabta na. Dili ko kalimot nga dunay usa ka liman o liminister nga miduol nako samtang namalit ng umprami diha sa Kaduait nga naminaw pod sila sa ato ang pagsimba nga to sa Ginoo. Ato pakpakan ng Ginoo no nga magpanalangin sa tanan nga mga listener sa atong FM radio 101.3 og sa tanan mga followers nga naa karon sa nagkalain nga mga lugar, sa nagkalaing mga nasod nga nagsunod o nakigduyog, nakiguban sa atong pagdaig, pagsimba nga to sa Ginoo. I declare nga sila sama ka nato panalanginan usab sa Ginoo. Ang mensahe mga kigsunan diha sa Juan kapitulo 17 bersikulo 15, kung doon na kay Biblia, palihog ablihi og batasana og anara ang imong kagalingon sa pagbasa sa Biblia kay mauni makahatag nato og assurance. Ang tanan may assurance. The word assurance naghisgot ni sa Biniseya og kasiguruhan nga naa gyud ta sa pagkabalaan. Nindot kayo ang mensahe sa prayer ni Jesus diha sa 17 sa Juan kapitulo 15. Ingon dinhi mga kaigsunan, wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ang Dios magpanalangin ni ining mga mensahe nga ato karong madunggan. Now, ako gyung gipabasa mga kagisunan kaganina sa nagbasa sa scripture reading ang konteksto, ang uluhan. Kung imo na siyang tan-awon sa verse 1, ang konteksto diha mga kaigsunan sa Juan kapitulo 17
nagampo si Hesus alang sa tanan niyang tinun-an. Nya nindot kayo ang iyang prayer mga kaigsunan, ang mga mensahe diha sa mga pagampo ato gyung masabtan mga kaigsunan kung unsa ang mga pamaagi sa Dios aron ikaw himuong balaan. Nindot kaayo mga kaigsunan, ingon din ha sa kani usang hisgutan usa nato ning unsa ang pamaagi mga igsoon nga gipakita o gipadungog sa Ginoo mahitungod sa pagkabalaan aron ang tao mahimong balaan. Ingon din sa Juan 17 bersikulo 17, tanawa diha mga kaigsunan. Ingon diha sa Juan 17:17, balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Ang tao mga igsoon, mahimo siyang balaan at ubangan sa Dios kung ang tao tunay mensahe sa Dios. Atong hinumduman, ang imong pulong kamatuoran. Amen ba? Mao hinungdan nga ang tanang simbahan gidasig sa Dios nga ang iwali pulong sa Dios, mensahe sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, mga balaod o mga patakaran nga gikan sa Dios. Lamang dili sad nato kalikayan sa social media, diha nato makit-an nga dunay mga simbahan dili ang pulong sa Dios ang giwali, dili Biblia ang giwali, kundi mga pagtulunan nga dili gikan sa balaang kasulatan. Mahinungdan ang resulta lisod moabot kanila ang kausaban. Mahinungdan sa atong kinabuhi mga kaigsunan, sa atong pagsimba ang gisentro Biblia. Ang pinakaimportante nga bahin sa atong panimbahon mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Amen ba? Kay ang tao nga mamati ingon ang mensahe sa Dios, mahimo siyang bulahan o mahimo pagyud siyang balaan. Amen. Diha sa bersikulo 15 mga kaigsunan, diha ko mo focus, naghisgot si Jesus nga kining iyang prayer. Ang tanan may ingong prayer. Nindot kayo mga kaigsunan nga naay gipakita ang atong Ginoo og assurance kanang kasiguruhan nga bantayan ka sa amahan. Ingon si Jesus, wala ako maghangyo kanimo amahan nga kuhaon mo sila diha sa kalibutan. Ang gihangyo ni Jesus mga kaigsunan ingon sa kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Pagkanindota. Unya asa ni gi-address nga prayer ni Jesus? Gi-address ni nga maong pagampo alang sa mga tinun-an. Ang tanang mga tinun-an mayong praise the Lord. Unsaon na to pagkasiguro nga tinun-an ta? Palihog ko na ihina itong radio, katong monitor ba? Kay mo feedback diri. Ihinay siya. Kay murag kusogras kayo. Pwede ra nimong i-off kay wala may tao diha. Salamat kayo. Kay ako ni siyang gi-connect kani maong panimbahon sa atong FM station. Gamit lang nato ang social media, ang ato ang Facebook account. Dahil ako ang gi-connect dito sa laptop. Dahil laptop to mixer, labays transmitter, labays antenna. No, nindot kayo. Niya, moy ako ang prayer gyud nga sana ubang mga lugar dunay mga FM station para ang usa ka nato ka panimbahon daghan kayong makadungog ibin sa Bohol. Mao na hinungdan mga kaigsunan ibin dito sa Balogo nga duna na po tukuron nga simbahan under ni Pastor Alwin Sarbida. Bali tulo na ka simbahan ang iyang monitoron sa Plagatasanon, Bantulinaw, unya karong tuiga magtukod na usab sa simbahan sa Balogo. Unya atong gitinguha nga ang FM mga kaigsunan nga dili na mo pangsyon, ato papangsyonon og atong dad-on diha sa Balogo. Para makapangsyon gyud. Kay nahadlok ko mga kaigsunan kon ang usa ka butang dili maghatod og mga mensahe sa Dios nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi dili makapangsyon, mahadlok ko nga paninglan ta. Mao hinungdan nga
ang mga FM station nga wala makapangsyon, atong papangsyonon sa magkalaing-laing mga lugar nga maatiman. Kay naa may mga FM station nga gitiel sa Dios sa akong kinabuhi. Usa na niini kaning naa dinhi. Nya ang usa to adidto sa Tanhay. Nya pila na siguro ka bulan or usa ka tuig kapin wala makapangsyon, unya mauna akong gihilak sa Ginoo nga dunay tawo nga iyang gamiton nga dunay gugma sa pag-atiman. Og akong gitinguha nga kini makapangsyon aron maghatod nig mga mensahe sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios maoy makapabalaan sa tao. Amen. Maoy makapausab sa tao. Diha sa mensahe ni Jesus mga kaigsunan pagkaninduta, ginatugyan ta ni Jesus sa Amahan. Amen. Ako silang itugyan kanimo. Kaniadtong kauban pa nako sila, ako silang gibantayan. Di ba naay bersikulo diha mga kaigsunan kung imong atrasan diha sa city. Insa o karon nahibalo na sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako. Okay. Ingon din asa to dapit nga okay, ingon din sa 9. Jis, ang tanang tao ako, ang tanang tao nga ako imo, og silang tanan nga imo ako, og ang akong himaya gipadayag diha kanila, og karon mo anha ako kanimo diha kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Balaang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imo ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausaingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas ni adtong tao nga gikatakda nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan, ug karon muanha ko kanimo. Og gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong, busa gikasilagan sila sa kalibutan. Dinhi pod gipakita sa prayer mensahe ni Jesus nga ang tao di ay nga dunay mensahe sa Dios. Mao ni timan dunay tao nga malain nimo. Hello. Bantayan niya. Basig kaning maong mensahe magtudlo nimo aron dili ka matingala. Tanawa, gihatag ko kanila ang imong mga pulong. Mga mensahe nga atong nabasa sa Biblia nga mga pagtulunan nga gikan sa Dios. Ingon dinhi, busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan sama nga ako dili iya sa kalibutan. Di ba doon ay mga tao masuko nimo, malain nimo, usahay imong kaila, imong pamilya, imong mga higala, labi na kung dili na ka musunod sa gusto nila, labi na kung dili na ka makikompromise, makiguguy-hugoy sa mga buhat sa kalibutan, diin ka gikan. Hello? Og mahitabo na gani na sa imong kinabuhi, mauna na'y buhing ebidensya nga gibalaan ka sa Dios. Wow! Gilimpyuhan ka sa Dios. Naa ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Nya hinumdumi mga kaigsunan kung nahitabo na ni sa imong kinabuhi nga dunay mga tao nga nalain nimo tungod kay matod pa sa uban lahi na kag tinuhan, apan wa nila masabti ang tinuod nga lahi tinuhan katong mga tao nga nagtuo nga walas balaang kasulatan. Amen ba? Kung ang tao nagtuog Hesus, mingdawat og Dios mga kaigsunan, unya nagkinabuhi sa pulong sa Dios, ang ilang pagtuo dili lahi. Ang lahi mauni, kung nagtuo ka sa Dios, apan ang imong nakatunan dili pulong sa Dios, mo nay lahi og tinuuhan. Amen ba? Grabe ka simple og dili na lisod sabton bisan sa grade 1 lang. Mga igsuon, ang tao nga lahig tinuuhan, kato mga tao nga nagtuog Hesus pero wala makakaton gani,
bisan sa iyang pagtulunan. Now, ingon si Jesus, amahan, bantay sila. Wala ako maghangyo kanimo nga, kuhaon mo sila. Wow, paganindot ta. Muna bitaw, di ta dapat mabalaka. Ako mga kaigsunan sa akong nasinatian, nga mga balatian, labi na gyud sa acid reflux, anxiety, gitabangan ko sa Ginoo nga makalingkawas gyud ko. Hinahinay ko nga nakalingkawas. Ato pagpakan ang Dios mga kaigsunan. Namang yung mga panahon nga grabe na yung inita. Unya, dili gyud nako kalikayan mga kaigsunan nga mura bitaw og kanang doon naman ko'y bati. Ang tao mangkod nga naay bation, labi na gyud kung nakaagi ka og acid reflux or anxiety, kuan siya kanang mura kadayog mataranta kung unsay imuhang bation. Pero kung wala kay bation, wala ra gyud. Mao na nga ako ang gi-manage ang akong kaugalingon nga dili ra ko mubati og dili maayo. Kay kung dili ko mubati og dili maayo, relax ra gyud tanan. Pero kabalo ba mo? Bisan kung duna ko'y bation nga dili maayo. Like kagahapon mga kaigsunan, ang akong gibati mga kaigsunan pero tigyong labara sa akong ulo. Naabot lang mi diri. Nya wala lang nako isugid sa akong asawa kay ang asawa dili mura kanang basi og dili siya kaapas ba. Nya usahay manggod ang mga pagsabot manggod, usahay maong nag-acid na sad ka. Kung wala na ko'y acid, ako na lang gideklarawan na ko'y acid. Actually, kitang tanang mga tao, doon na tayo acid. No? Mga good acid, bad acid. Muna nga, labad kay kong ulo. Ko nga, di ra ko mo inom og tambal. Wala ko mo inom og tambal, ako rang gi-relax. Pag-practice na to, kagabi dire mga kaigsunan, ang tinuod, giayo ko ni Lord. Nga naman, nagsakit akong ulo, pero nagpadayon kong ipabarog ni Lord. Hangtod na humantag. Practice. Pagkahuman, hirag ko. Kung di lang ko mo inamog tambal, ayuhon ra ni Lord. Dahil nangaon sila, dahil nisaka ko sa taas, huwag ko mo inom og tambal. Nawa ang sakit sa akong ulo. Atong pagpakan ang Ginoo. No? Muna nga, si Jesus, mingon siya nga, wala na ko igipangayo, wala ti kahangyo nga kuhaon sila. Kundili, ang akong paghangyo nga imo silang bantayan batok sa yawa. Now, ang akong gihatag gatima mga kaigsunan, kinsa ang tao nga makasinati sa pag-atiman sa Dios. Kinsa ang tao nga makasinati, maka-experience, or kanang maingon tang makadawat sa pagbantay sa Dios. Unya hinumdumi gibantayan sa Dios batok sa yawa. Sa Juan 10:10 ang trabaho sa yawa diha gipakita nga laglagon ka. Kawatan kag kalipay, kawatan kas kalinaw, kawatan kas panalangin. Mao nay trabaho sa yawa. Ang trabaho sa yawa, limbungan ka, iladon ka. Unya, ang gamiton po sa yawa, ang tanang mga tao. Nga dili gikan sa Ginoo or dili iya sa Dios. Unsay giingon ni Jesus diha sa Juan 10:10, ang kawatan naghisgot diha sa mauna ang yawa. Ingon diha si Jesus nga mianhi si Satanas, mianhi ang kawatan aron paglaglag, pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Ano sa pa na diha? Ha? Juan 10:10. Ingon din apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo kinabuhing mga madagayaon. Unya, si Jesus bingon nga karon nga muanha nako kanimo amahan. Dili nako nila kauban. Apan ako silang itugyan nimo. Amahan, bantay sila batok sa yawa. Batok sa pagpangawat. Batok sa paglaglag. Batok mga kaigsunan sa pagpatay. Ang yawa, ang trabaho sa yawa nga patyon ang atong pagtuo sa pulong sa Biblia. Unsaon aron ang tao walay kalibutan sa pulong nga naa sa Biblia?
Bisiho niya ang tao. Tinuod na. Daghan nga mga tao. Usa ka kaniadto nga nagtuo Ginoo, wa gyoy kalibutan og bersikulo. Nganuman, kay wala ta kabantay sa lihok sa yawa. Gibisi niya ang mga tao para dili maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero bless kayo ka nga naminaw ka sa pulong sa Ginoo og karon nabag-o ka. Nausab ka. Nindot kayo ang testimony kanina Deday Shari, ang mga uyuan, ang mga iyaan. Pero kabalo mo, sa tinuod nga testimony, sa gisugilon sa akong asawa, samtang mag-istoryahanay sila mga igsuon, maminaw ko nila, doon na gyud moingon, kung wala pa sila nahimong Kristohanon, di gyud mahitabo nga naay pagtinabangay pag-ayo. Magdumot man. Na may bikil nga ginagmay, unya dali mang mudako. Pero tanawa na nga nahimong Kristohanon, di ba naa ang pagkamalipayon, na ang pagtinabangay. Makaingon kay ko nga bless kayo ang atong mga igsoong mga dinuyo, atong pakpakan ng Ginoo. Bless kayo silang papa ug mama. Kamo nga naa dinhi mo kung bless kayo mo. Kaniadto mga kaigsunan, kung naay mga selebrasyon, di yun na mabasipyat ng mga bukol-bukol. Pero karon haskang nindota. Kung naa may selebrasyon karon, pagkaugma mo ingon dayon mga ligo tag swimming pool. Pagka nindota, tinuod na ang pagtinabangay. Ay, ato pakpakan ng Dios mga kaigsunan, nga nahimo gyud sila nga mga Kristohano, nahimo tang mga Kristohano. Wow. Nganuman, wala na kawata ni Satanas ang pagtuo. Wala na niya guba, wala niya laglaga atong pagtuo. Ang atong pagtuo, gikan na gyud sa pulong sa atong Ginoo. Gikan sa Biblia, mo bitaw nang nabalaan ta. Na imong tapad, nabalaan ka. Diha sa Juan 15:3, gihinluan ka sa pulong sa Dios. Now, kinsa man ang makasinati o makaangkon sa pagbantay sa Dios. Nya hinumdumi, ang pag-ampo ni Jesus dili na para pangkalhatan sa mga tao, kundi exclusive na siya para lamang sa iyang mga tinun-an. Amen ba? Unya ang tinuod nga mga tinun-an sa John 8:31, nagkinabuhi sa mga buhat ni Jesus. Sumala sa mga buhat ni Jesus. Munang ikaw ug ako, nganong dili ta ka pugong nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo, kay maunay trabaho sa Ginoo nga gidasig kaniya. Amen? Usahay tapulan, laayan. Pero nganong bisan kung laayan ang tapulan, mupadayon ka tungod kay diha ka gibalaan sa Ginoo. Amen? Pagkanindota na usab, taghana kitang tanan diri na nga usab. Bantayan ta sa Dios, batok sa yawa. Ang gipakita sa prayer ni Jesus, doon ay gitawag assurance, kasiguruhan, aron sa atong kinabuhi, bantayan ta. Now, ang tao nga makasinati, nga gibantayan sa Dios, o makasinati sa pagbantay sa Dios, katong tao nga doon ay panahon sa pulong sa Dios. Sama karon. Amen ba? So kinsa ang tao nga makasinati o makadawat sa pagbantay sa Dios para dili gyud makahilabot ang yawa? Katong tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Katong tao nga naminaw og nagkat-on sa mga mensahe sa Dios. Mao na nga si Jesus miingon, bulahan sila nga namati. Bulahan sila nga naminaw og nagtuman. Ingon ang usa ka babae samtang nagwali si Jesus. Ingon ang usa ka babae, wala man gyud ni siya magsulti nga si Maria nahimong bulahan. Ning dagan ang usa ka babae diha sa taliwala samtang nagsulti si Jesus. Kay si Jesus nagsulti puro bulahan diha sa Mateo 5. Mateo 5 hangtod gyud na sa 12 puro na bulahan. Bulahan ang putlig kasing-kasing, bulahan nga sila
mapaubsanon, bulahan sila kabos sa espirituhanong butang, bulahan sila nga nagsunod, bulahan sila nga gibaybiay, bulahan silang gilutos. Samtang nagsulti si Jesus og mahitungod sa pagkabulahan, ang usa ka babae nga namati samtang nagwali si Jesus, wa sa kadungog nga si Jesus miingon nga bulahan si Maria. Iya dayng giwalihan si Jesus, dagan siya. Ingon ang usa ka babae, Jesus, magtutudlo, bulahan ang babae nga nagpahimugso kanimo. Unsay tubag ni Jesus? Bulahan sila, gitudlo ni Jesus ang iyang mga tinunan. Ingon si Jesus, o gitudlo niya ang iyang mga tinunan. Bulahan sila nga namati o nagtuman sa pulong sa Ginoo. Nganuman, kay ang tao nga namati o nagkat-on sa Biblia o nagtuman niini, sila nga tao nga makasinati sa pagbantay sa Ginoo. Sila ang mga tao nga makasinati o makaangkon nga bantayan gayud sa Dios. Mao bitaw nang ako, kung wala pa ko magtuog Biblia, na di yun na magkita. Di ko maka-feel, di ko maka-receive, makadawat sa pagbantay sa Ginoo. Nganuman, ang tao nga makasinati sa pagbantay sa Dios, kato lamang tao nga namati og nagtuon sa pulong sa Ginoo og nagtuman niini. Amen. Siguro moingon ang usa ka tawo, di ba? Si Jesus may nangayo ana. Yes, nangayo si Jesus, pero timan para lamang sa mga tinun-an ni Jesus. Amen? Mao na nga kita mga tinun-an. We are disciples of Jesus Christ. We are followers of Jesus Christ. Through His Word, pinaagi sa iyang mga pulong. Mao nang mubasa gyud kag Biblia. Samtang kumusta ko diri sari, kumusta si Angel? Imo mo siyang giwalihan, isa. Mubasa na magbiblia si Angel. I hope nga, Angel, you always read the Bible. Please read this book. Because all written, all scripture is not from man. It is from God. Muna nga, basag Bible, study what is the Word of God. What is the commandments of God. All instruction naa sa Biblia. I hope i-priority na to ang pagbasa sa Biblia. Kung i-priority na to ang pagpangita sa kwarta, mulabay, mawagtang, og dili na madala. Mas i-priority na to ang pagbasa o pagpaminaw sa Biblia. Nga naman, kaysa damurtang maminaw ni Lord, sama sa atong gibuhat karon, damurtang musimba, damurtang makadungog sa pulong sa Ginoo, damurtang makasinati sa pagbantay sa Ginoo sa tuwa. Atong pagtuo, muna nga atong pagtuo, di gyud mausab. Ang atong pagtuo, dili gyud na makiling, dili na magpaling-paling. Nga naman, naaman ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Pero kung wala ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, dali kang malingla, dali kang malimbungan, daling mausab ug dali kang mabugnaw ug dili kang maloya. Moabot ang panahon kung dili ka makabalik sa Biblia, pukan gyud ka, mao na inahitabo ni Judas Iscariote. Kay nga naman, wala naman sa maminaw sa mensahe sa Dios. Tuan naman sa naminaw sa gahom sa kwarta. Iya namang gibaligya si Jesus. Iya namang gibaligya si Jesus aron makakwarta siya. Pero sa dihang nahali na si Jesus ug nakakwarta na gyud siya, natabangan ba siya? Nalibog hinuon siya. Nya dito sa libro sa buhat, mingdagan si Judas mga kaigsunan, og sa dihang ang halin ni Jesus mga kaigsunan katong kwarta iyang gipalit og luna mga igsoon, og dito siya mingdagan og miambak sa pangpang matud pa dihas buhat. Sa dihang miambak si Judas, ni una ang iyang ulo og ang iyang ulo mipasok siguro si iyang kon kay nibukda man iyang tiyan. Na sa libro sa buhat. Nganuman, wala man siya maminaw, wala naman siya iya mang gihunong ang pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Iya mang gihunong ang pagpamati o pagtuman sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mao bitaw na niingon si Jesus, kana bitang padayon sa pagtuon o pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Amen? Ini mo tapad padayon.
tipigi ang pulong sa Ginoo. Ikaduha nga makahatag ka natong assurance o kasiguruhan nga bantayan gayo ta sa Ginoo ug makasinati ta sa panalipod sa Ginoo, batok sa yawa ug wala gyud mahimo ang yawa buti pasabot. Wala, dili makalimbong ang yawa, dili makakawat ang yawa, dili makapatay ang yawa, mga kaigsunan, sa atong pagtuo sa dihang dunay pagsalig sa Dios. Diha sa Salmo, mga kaigsunan, ablihi imong Biblia diha sa Salmo. Salmo 33:18. Ingon dinhi, gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog og may kahadlok kaniya kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Si David nagpamatuod, mga kaigsunan, og nakasinati gayud si David nga gibantayan si David sa Dios. Gilibutan siya sa iyang mga kaaway galibot ni David pero wala siya mamatay. Kanang Salmo 23 maunay gi-memorize mga army. Sa mga army, even sa mga pulis, labi na gyud sa mga scout ranger. Maunay ilahang gi-memorize kanang Salmo 23:1 hangtod sa 6 ug Salmo 91. Kay diha gisaysay ni David nga bisan gilibutan si David sa mga kaaway, wa gyud siya maunsa. Unya kanunay siyang gipakaon sa Dios. Pagkaninduta ka ng Salmo 23:1 hangtod sa 6, basaha ra gon nang naa sa 5. Gilibutan si David sa mga kaaway. Like sa atong kinabuhi, dunay mga panahon nga libutan kag mga BBI. Gatuyok ang mga tao nga gisaway ka, giliba ka, gidaot ka. Pero damor nga gidaot ka, damor kang gipakaon ni Lord. Damor kang gilipay ni Lord. Nganong nahitabo man na sa imong kinabuhi? Nganong nahitabo man na sa atong kinabuhi tungod kay nagpasidungog ta sa Dios ug naatay kahadlok sa Ginoo. Mingsalig ta sa iyang gugma. Unsa man ang mga ebidensya nga tinuod tang nagpasidungog sa Ginoo? Si Solomon nagsugilon sa mga pamaagi nga nagpamatuod kanato nga nagpasidungog ta sa Dios. Diha sa Panultihon 3:9 ug 10. Kanang muhalad tag mga maayo usana sa mga pamaagi nga nagpasidungog ta sa Ginoo. Amen. Kanang muhalad ta, kana bitang muhalad ta mintras bata pa, mintras naapatay kusog, mintras wala pay apa ng atong lawas, mudahig ta sa Ginoo, mupasalamat ta sa Ginoo. Nya kabalo ba mo, mga kaigsunan, dili lang ang pagtuo, ang atong lawas, ang atong kinabuhi mo ibantayan sa Dios, kundili ang tanan nga niya nato. Mga kabdangan, trabaho, negosyo, tanan nga source of income. Moingon gani kang source of income, tanan nga imong gitrabaho, diin ka makaangkon og panalangin. Like example, diin ka nakakuha og kwarta, naa kay gibuhi, naa kay giatiman, naa kay ginegosyo, bantayan na ni Lord. Amen. Apan unsa kinsa man ang makasinati sa pagbantay sa Dios. Hinumdumi, balikan na to ang Juan 10:10. Ang Juan 10:10, si Satanas mianhi aron sa pagpangawat, paglaglag ug pagpatay. Ikaw ug ako gibless ta ni Lord. Amen ba? Gitagaan kag maayong income. Gitagaan ka mga kaigsuonan og savings. Nada ba tay savings? Wala pa gyapon savings. Dapat lang na tay savings. Tinuod na. Dili pwede nga utang may savings. Dapat. Ngano? Inani ni siya. Kung kapilan man ko ka sa gamay, piyalan kag daghan. Nya dili na kawaton sa Ginoo. Unsaon aron dili kawaton sa Ginoo, dili na kawaton ni Satanas. Pero unsaon man aron bantayan sa Ginoo ang imuhang kanabitang blessing, tanan nga imuhang gipaningkamutan. Kay ingon man si Jesus nga, amahan, bantay sila, batok sa yawa. Unya, ang yawa, unsay gitrabaho sa yawa? Laglagon, dili lang ang atong pisikal, laglagon ang imong panalangin, laglagon ang mga butang nga nanimo, kawaton, gubuon,
kuhaon aron dili na mahilabdan ni Satanas, giampo na ni Hesus. Amen. Sa dihang giampo ni Hesus, dili pud tanang tao nga nagtuo makasinati sa pag-atiman sa Dios. Ngano man, kay dili man tanan nga mga tao nga nagtuo mubuhat sa pamaagi sa Ginoo. Mao bitaw nang si Jesus miingon, bulahan ang namati og nagtuman. Inani ni siya, kung doon na kay nakatunan og nasayran og nasabtan sa balaang kasulatan, buhata. Kay useless ang pulong nga magtutuo ta nga way buhat. Amen? Munang na ako'y kompos, ang nagmauswagon dili buhat, ang mga uswagon dili pulong pasultion, kun dili buhat maoy pasultihon. Na ako'y gi-upload sa YouTube ana ngang nagmauswagon. So kinsa ang makasinati sa pag-atiman sa Dios? Unsaon aron masinatian nato ang pag-atiman sa Dios, ang pagbantay sa Dios, aron dili mahilabdan ni Satanas, aron dili kawato ni Satanas ang mga panalangin, ang source of income, ang atong pagpanarbaho, ang tanang source nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Na may mga idea? Ganahan ba mo nga makasinati sa among nasinatian? Amen? Timan ini, naagani mo savings like alkansiya. Ang alkansiya, maingon ta nga, among gibuhi og baka. Among gi-invest. That is alkansiya. Kabalo ba mo nga ng mga butanga, gipiyal sa Ginoo nga nagtubo? Like alkansiya. Gipalit og baboy, gibuhi, gipatubo ni Lord. Amen ba? Gipalit nimog baka, gipatubo ni Lord, gipadaghan. Wa gyud mahilabti ni Satanas. Wa gyud na kawatan ni Satanas. Wa gyud na laglagan ni Satanas. Kano man, gibantayan na sa amahan. Apan unsaon na to pagkasiguro nga mapantayan na sa amahan ang tanan nga nanato. Kabalo ba mo? Si Jesus dunay pamaagi nga nakitaan. O ang amahan naay pamaagi sa gipakita nga prayer ni Jesus. Ingon si Jesus, amahan. Di ba? Ingon siya, amahan na ako'y ipasabot ninyo. Kani mo'y gihatag ni Lord. Alas 12 na, pero mao gini ako ang ipasabot ninyo, mga kaigsunan. Mateo 26, 39. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta, og nagampo nga nagingon, amahan ko, kung mahimo, kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kung dili ang imo. Inani ni siya, si Jesus nangayo siya sa amahan. Nga amahan, kung mahimo, ayaw ko pantosa. Ilikay ko sa mga kasakit nga ilangsang naman siya dito sa cross. Apan ingon siya, dili ang akong gusto o dili ang akong pagbuot may matuman, kung dili ang imong pagbuot. Unsa may gipakita ni Jesus nga pamaagi mao ni? Ang word pagbuot nagpakita na sa pamaagi sa Dios. Kanang pagbuot sa Dios, kanang gusto sa Dios, nagpakita na sa pamaagi sa Ginoo. Kung atong masabton og atong trabahoon ang iyang pamaagi, tinuod nga dili malaglag ang tanan nga panalangin nga nanato. So unsa may mga pamaagi aron mapantayan sa Dios ug dili laglagon ang unsa may mga panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kabalo ba mo? Gidala ko ako ug akong asawa, gidalami sa Ginoo sa Malakias 3. Yes. Dada ang tibuok ninyong ikapulo sa templo aron dunay pagkaon dito. Sulay ko ninyo, ablihan ako ang tanang tangbubuanan, kanang tambuanan, bintana, o hinindot ka itong mensahe dito sa kuan, kanang Thanksgiving sa tumunoy, kung dito pa ang tanan. Kay mensahe dito, mga kigsunan, naghisgot aning Malakias 3:10. Nya dito gipangutana, wala ba mo kapangutana o kamatikod nganong bintana man ang hisgutan dili man gawang? Ingon diha nga
ablihan sulay ko ninyo unya. Di ba? Ablihan ko ang tanang bintana sa langit. Ug ibubo ko nga madagayaon gayud ang panalangin. Nganong bintana man dili man gawang? Kay ngano? Kasagaran sa balay usa o duha ray pultahan. Pero petindaghan nagbintana. Diri sa simbahan pila? Duhara ka buok gawang ikumpara sa 7 ka bintana. 7 ka mga source. Wow. Ang ablihan ni Lord. Muna yung ablihan sa Ginoo ang tanan nga mga panalangin. Nya ingon din siya, dili ko tugutan nga dunay mudangan sa inyong mga tanom. Mon nga ang tinuod nga makasinati, ang tinuod nga tao nga makasinati, nga bantayan sa Dios ang tanan nga naniya katong tao nga dili lang igong namati, kundi ning buhat. Amen? Pero kung ang imuhang, like example, kami, ang among ikanapulo, amo ang ipalit og baboy og ibuhi, munay na sinatian sa akong asawa, nga ang among ikanapulo, nga among gitigom para unta ihatag sa mga alagad sa Ginoo, para ihatag unta sa mga magwawali, wala man niya gipadala. Sa una, dili karon. Sa una, ihamang gipalit og baktin. Gipabuhi diha sa iyang mama. Ang nahitabo namatay. Dayang sa dihang namatay, iya kung gisugin lang. Iya anta siguro kung isurprise o mudaghan. Unsa ang pagkadaghan nga dili man amua. Nanghulam kuno sa ikapulo nya diha sa ikanapulo mga kiisunan about balaod sa Dios. Mahitungod sa ikanapulo kung maghulam ka na ulian nimo pila ka pilo nga pag-uli. Karon kay ihamang gihulaman kuno, gipalit og baboy. Patay no baboy. Tinuod nihilak siya. Sa pasayloon ta sa Ginoo. Kung ayaw na lang na hilabde, niabot og 9,000 ang among ikapulo. Among gipadala, sige padala sa mga pastor nga nagwali, diin mi na bless. Damurming nagpadala, damurmi nga gipadad-an ni Lord. Muning sayon ang pagtukod og simbahan. Sayon ang pagtukod og unsa may atong tukuron kay nganuman dili kahikawan sa panalangin ni Lord. Mao na nga kung miingon ka nga kinsa man ang makasinati o kinsa man nga tinun-ana, kinsa man tinun-an nga makasinati sa pagbantay samahan. Una, katong tawo nga nagsalig og dunay kahadlok sa amahan. Ug katong tawo nga naminaw ug nagtuman nakakat-on sa balang kasulatan. Kaduha, ikatulo, katong tao nga kanunay nagpasidungog, nga naghalad sa Ginoo. Damurmi nga naghalad ni Lord. Tinuoda, munang si Day Madilin, santang dito mi sa kuaning Malabuyok, nagchat siya nako, ingon si Day Madilin, Pastor, asa ng pink nga pitaka? Ingko nga, naa sa karton, naay speaker, ang gibutang, nya naa dito ang among tithes. Ang among tithes gilain gyud na namo. Lain gyud ang among tithes. Naa dito ang among tithes. Amo nang pintahon pagpadala. Wa gyud namo na kuhaa bisag piso. Naay madawat namo amo gyud nang kuhaan og tithes. Kabalo ba mo? Damor na mo nang gi-practice, damor ming gi-bless ni Lord. Manibaro tong balhibo bitaw mga kaigsunan kung maghiskot kog kalisod kani ato grabe yung lisura. Pero kabalo ba mo nganong naa mi kalisod kay lisod pa mi nga muhalad muhatag para sa Ginoo. Pero sa diha nga ang akong asawa ug ako istrikto nami ug ang among tithes wa gyud namo hilabdi. Wala sad hilabdi ni Lord ang unsay wala pod pahilabdi sa Ginoo ang unsa may panalangin sa Ginoo sa amoa. Gani makakita mo namo kinsa man gud ming makasustento anang duha ka sakyanan sa mga maintenance. Si Lord ra gyud ana. Ngano man, mo na giingon sa prayer ni Jesus.
Amahan, bantay sila batok sa yawa. Wala lagi kadaot nga moabot sa imong pagpanarbaho. Walay kadaot nga moabot sa imong pagpamuhi, sa imong pagpananom kung wala nimo kalimti ang amahan. Amen. Muna nga may challenge mao ni. Dili tao ang tag-iya sa kalibutan ug ang tanan nga nanini. Busa ayaw paminaw tao. Ayaw paminaw sa tao. Daghan kay mga tao nga iaiyahanay og sabot diya social media. Paminaw mo sa gisultis Biblia. Ina imong tapad para i-bless ka. Amen? Bantayan ta samahan. Dili makahalabot si Satanas, walay mahimo si Satanas. Dili siya makalaglag, dili siya makapatay, dili siya makakawat sa panalangin nga gipil sa Ginoo sa ginabuhi. Halaran ragyod nato siya. Amen. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong nga naghatag namo kasiguruhan nga kami makasinati sa imuhang mga pulong nga kami imong bantayan. Prayer sa among Ginoong Hesus, amahan nga nag-ingon, bantay sila batok sa yawa. Aron masanitian namo nga kami imong gibantayan, kinahanglan nga kami dili lang igo sa pagpaminaw kundi sa pagtuman o pagbuhat. Nya kinahanglan na ami pagsalig, pagdangop, pagpasinungog, doon nami kahadlok nimo ug labos sa tanan sa paghalad alang kanimo. Amo ning buhaton kay diha kami imong gidala aron kami dunay assurance, kasiguruhan nga kami imong bantayan. Salamat sa imong pulong, amahan. In Jesus name, amen o amen. Talaygon ang Dios mga kaigsunan, alas 12 na gyud ang ihatag ang panahon sa nagdala. Amen. Dalaygon ang mga pulong nga gipaabot sa matag usa ka nato. Mo ang dungog para kanimo ang kusog. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang talangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Kay ikaw man ang tinubdaning tanan. At tas pagpamarog mga kaigsunan og atong iisa ang tuong kamot alang sa tithes and offering. Yes, Lord. Labing gamhanan ng mga Diyos na ining sayo sa kuntuhon. Anya na usab mi amahan. Nagaduol nga kanimo, Lord God. Bisan pa Ginoo sa salapianon nga bahin nga naa sa mga tubangan, amahan. Lord, bisan pa sa mga kamot, Lord God, nga hatag Ginoo, ikaw Diyos magapanalangin, Lord God, sa tanan nga ilang gikuhaan niini, Lord, manegosyo man, maumaman Ginoo, sa tanan nga source Ginoo, sa ilang income Ginoo, ikaw Diyos mag-bless,
Ikaw, O Diyos, magapadaghan, Ginoo. Hatagan nimo sila kanunay, Lord, o mga pinasahi, pabor, mga pulong, Ginoo, nga mga saad nimo, Ginoo, kanunay masinati sa matag usa kanamo, sa matag tagsa ka pamilya kanamo, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw, Diyos, mag-bless ni ini, gamitan ni Ginoo nga sa lapiano na bahin, Ginoo, alang sa imong ministry, sa mga bluhaton nga imong gipiyal sa matag usa kanamo, Amahan. Lord, mas mulapad, modaghan ang mga bluhaton nga imong gipiyal, Ginoo. Lord Jesus, ikaw, O Diyos, ang magisaligan, gitugyanan sa tasatagsa na mo kapamilya. Ug salamat, Ginoo, sa imong mga pulong, Ginoo, nga imong gipaabot sa matag usa kanamo, Lord. Dili ka to namo malimtan, Ginoo. Kanunay to nimo, Lord, nga silyuhan sa among tagsatagsa kakasing-kasing sa imong balang spirito, Ginoo, nga walay makaagaw, walay makasakmit ni ato, Amahan, kay imong gisilyuhan, Lord God, sa tasatagsa namo kakinabuhi, Ginoo. Dalaygon ka, Amahan, nga nagpanalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Arita sa mga announcement, mga kaigsuonan. So, ang mga presider karong Domingo kay ako. Unya, ang opening prayer kay si Sis Chari. Unya, ang scripture reading kay si Sis Charmin. Unya, ang testimony kay si Sis Eden. Unya, ang special number kay group nila ni De Pamela o ni Kao Albert. So, maurat kuan duga nga pagpahibalo kay aduna man tay discipleship training o niyang hapon niya kay na timing man nga ni join me og kanang liga volleyball unya kung okay ninyo kanang iniguma na burag pila taga Domingo ra ba na ang kuan nila. So kung okay sa matag usa nga apil man pod ni si sagad-sagad diri kay apil man sa dula kay kaning paugnat sa kusog ba bisag mga edad-edad na. So kung okay ninyo kung mahuman na ang kanang dula dira balik ta sa discipleship training karon manggod nga alas 2 mag-start unya mautong dili lang gid usa ka discipleship training kay kanang mga adto man pud ni Gaw Albert mo adto pud ni adto pud ni Gaw Albert kay dula mo pud ang asawa ya kung ang bana magtan-aw kanang madasig mo pud ang asawa bakbak sa bola kay ayay na ako ang kuan bitaw. So okay ra ninyo nga sunod na ta mo kuan kanang Brad Sirapen okay ra, salamat sa Ginoo kay taga-tuig man ni na-appeal sa kanang liga diya sa ubos ba niya. Kana gyud nga sports mo ginapod akong ganahan kay sa high school pa ko appeal mo ko ana nga volleyball. So hopefully nga okay ra gid ang tanan nga kanang makahimamat pud ta bas makakigdait pud ta sa uban nga mga tawo nga dili lang kay sa dula kun dili naka-reach out punta nila ba nga mapakita pud nga kay sa logo lang daan sa among sanina kay cross range. So gipadako gid nato dito nga cross unya walay laing gahari only Jesus. So ug dai kadugang siguro na yung mga pangutanan no na yung mga activities sa barangay na moingon nga oy, imong anak ikuha sa kuan. Like inana ba niya na mangutana nga maingon nga bawal man na sa tuwa. Actually, daghang mga pastor nga against ana, doon na po yung mga pastor nga ilang grab ang opportunity nga ma-share nila ang pulong ni Lord. Like influence. Ang word influence kanang banda bitaw sa influence. Kasagaran ana
ang nag-umol yun na mga anak ni Pastor Pino sa Bais niya moapil na sila o mga battle of the band o niya diha nila na influence nakapa-influence nila mo nang na sila gitukod nga influence nya mutukar sila og sa una mutukar na sila mga worldly pero doon ay mga panahon nga kuan na gyud sila wala na nila gidala ang worldly pure na gyud nga mensahe sa Ginoo muna nga bliss pud ta sa atong barangay kapitan nga akong nadunggan nga niingon didto nga pwede nimo papilon ang imong anak basta kanang mga Christian song pagkanindota nga ang ato ang barangay Sardinia makadungog sila og Christian song no nya unsay mga talent sa atong mga anak ang ato ang mga kaigsuonan nga naa sa barangay makakita di sila nga uy nindot man di ay og mga awit ang mga Christian song no ang mga Christian no Christian song muna nga nindot kayo kung naa kay anak unya na talent kanta magdala ta dito og banda oh dad-on na to ning banda dito dili na ingon nga kita mo'y na-impluensyahan dapat kita mo'y maka-impluensya nila makapanakod ta maunay nahitabo sa influence ban so ito ko anak kay sa diha magpractice na sila sa Bais kay Bais man sa una na sila gapuyo na sila simbahan magadtuan ko sa ilang music room manukar na sila pista mga Christian song ang ilahang ikanta mo nang nakakabig sila daghang mga batanon pagkanindota ana wana i-grab nato oportunidad nga ang atong mga talento hiyas gagikan sa Ginoo makapa-impluwensya ni sa mga tao labi na sa mga batanon no salamat kayo niya dugang pahibalo no padayon ta nga nangandam alang sa ato ang youth camp o malabot na Disyembre ato na padayong dado sa mga pag-ampo gani akong samtang nag-testimony si Daychari dire naa sa akong kasing-kasing nga ikaw mo usas mo dalag seminar day sa mga batanon kanang true love waits makapanakod ng imuhang kinabuhi no kuyog na Injil no mo discuss mo nas Injil kay nindot kay paminaon imbis mo palit og ang sa tokok asa ka Cox chocolate abita si Daychari may ato ang tugyanan anak nga seminar kung naa tay mga youth camp diri sige unya next siguro pahibalo lang nato kung naay Domingo nga wala sila'y games balik ta sa gitawag disciple nindog ta atong ibaya atong makamot nga to sa Ginoo salamat ta amahan namo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa kalampusan sa mga panalangin labos sa tanan sa imong mga pulong nga imong gibutang sa among tagsa-tagsa kasing-kasing i-bless Lord ang tanan nga niadinhi og sa tanan Ginoo nga namati nakigduyog pinaagi sa FM station 101.3 og sa tanang mga followers listener sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko I declare nga ikaw ang Dios nag-release nagpanalangin ning taknaa spiritual, physical, materials salamat sa imong pagpanalangin kanamo niining simana nga imong gidugang sa among kinabuhi salamat nga protektado kami sa imong gahom ang among mga kabataan nga mga eskwela naa kanunay sa imong pagpanalipod ug ang tanang trabaho, negosyo, mga source of income salamat sa imong pagpanalipod amahan amo kang gidayeg pasidunggan sa pangalan ni Ginoong Hesus pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus gugma sa Dios amahan sa pagigiusa sa balang espiritu amahan salamat sa imong pagpanalangin amo sang dala kanimo ang pagpasalamat sa pan nga amo karong saluhan ikaw Dios mag-bless kanamo we declare blessing sa tanang mo ambit ni ini hatag kini kusog kadasig kalig-on sa mong lawas in Jesus name we pray ang tanang Kristohanon gayngong amen og amen lamano sa kalipay diha sa Ginoo lamano sa kalipay nak ikuan ko na kay para di ko makuha sa kuwas 40 ba
See you sa atong live na sa God bless.